pang electric pa na eh. Akin, Nogip so to, ano po yung electric fan? ang tulay oras ha. Ako to eh. Alas 10 la. Sa labi lay electric pan mo, di erapang pula. Balbalag lay bayaran ng kurente. Tasya balot sa mambabayar ang kurente. On, tuwa si kason babayar. Pero kwartak si babayar mo. Ibaba kita kalabat. Ya si kay mambayar. Lante. Katikong kuma. Ang kila. Nun naman ne, puyak kilang puyat. Ang kapulay nagagawa nyo dyan abong. Ang kila singa uli maanak dya. At ay sangim. Mangkumukumu kala, tamangang kala. Mga anak lang. Ang putang-putang. Mga pangirasong kimoy. Bali-bali yung tiblak at agos siya ni ilog. Yellow, bili na po kayo. Dumanga natin. Pati yelo, itutunog dala. Ay tita, bili na po kayo, 310 lang. Matataba tayo ilong. Kasinto baya, panangaro ka sika. Baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. A lot of pretty faces. Pakiyon ko lang eh. Total, ang putang-putang natan. San akagirap surit tayo. Ako kailangan. Yan, manuko ko kaklay. Next time laging. Ah, sige po. Salamat. Maong ni, ate isali mo yiluot. Isali mo na tambal ko. Piano, agalaw no ko di ay. Ay, gani man na sumpalyangan. Mangaliw ka magano. Tutang mo. Ganggang niya tampol. Agani si mabipay ko, may kakanon ko. Bangno, biimenan la ko ay. Pimaway ka la. Ang gano ka ni asumpalangan. Kapasar mo. Anak niyo, di tamay kinay, manag. Kapanisan nyo. Kung paano anay rame pusa. Wala la. Kwanto, ibabagatun, manag manay. A few moments later. Nagalibayag tumanay, manaliw laba na tambal. Baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. Betan, maliw kila yelo. Yelo kayo, madam. Ang tumanageng, Yelo. aliwang gren. Makapalit kayo, madam. Maliw kila ang kabalagya. Anawatan, Ayon, madam. Tiba taguro ang yelo. bumbanang ko pa. Bumburanso. Yelo. Ay, akin, wadya ka lamanaya. Kwanti tambal ko eh. Balang ko. Malungkot kayo. Kina, singa balak yung mga liwa yelo eh. Una ata, wala yung tambal ko. Ang dala sirin, yung tambal ko. Mau nga. Untoy, madam. Maliw kayo. Abalang ko.
para ukok sa sinali mo. Akin na lupira may day. Babagala. At ang so kailangan nyo. Takada ukok yo. Walay iba tong tae. Katong maanag.